Hello everyone! So nakasuroy jud mi during the pita. Nice kay ang color sa ilang mga lights. Na ay blue, na ay green. So nindot kay siya posing-posingan pero nagposing ko diha. Abi na kong picture, video mali ay. So nagsuroy-suroy jud mi diha ang pita guys. So daga kay nice nga design. So, pili lang kag asa kadapit mo post. So, diha na sila isda sa ibabaw. Naasad na siya tubig nga nasa post ka. From sa Chow Falls, nice kayang mga color. So, mo lagi na nga ni posing ta a big picture, video man di ay. So, nice kay ang mga design din ang napita guys. So makalingaw jud kaayo laagan diri pagabi guys. Kay mga nice ang ilang mga lights. So diha dapita nice kay ang color na blue, green. So, mga nice ila ang design. So i-posing na pod. Post lang. So thank you for watching guys.